kinahanglan magmalig-on gyud ta karon nga panahon sa atong pagtuo diha sa Ginoo, tungod kay lahi na kay ang dagan sa panahon karon. Kay bisan pa katong mali, sayop na ganito siya ha, gihimo ng tama karon. Ang katong mga tama gihimo ng mali. Wala sila nakabalo nga ang mali sa una mali gihapon hangtod karon. Ang insakto sa una insakto gayud gihapon karon. Wa yun kini nausab. Ang tao ray nag-usab niini. Nag-ingon diri sa 1 Timothy 4 verse 1. Ang espiritu klaro nga nag-ingon nga sa umaabot nga panahon may mga tao nga mamiya sa ilang pagtuo. Mamiya sila tungod kay dali raman sila makabig dito sa pikas nga pagtulunan, tungod kay nagtuo sila abi nilang mao toy insakto pero mali di ay. So kinahanglan magbantay ta, maglig-on sa pagtuo.